Kining among gibuhat diri nga checkpoint sa tanan ning sakyanan wala ta gipili, motor, mga tricycle, van or truck sa katong mga violation sa 4136. Kining among gi-implementar karon sa helmet law, kini balaod na ni siya sa national law. Kini ang ginukusgan sa atong provincial director diri sa Negros Oriental. Pag-implementa sa helmet law o sa tanang mga violation sa trapiko. Okay sir, naman ko ikakuha sir nga nayuban po ordinansa, mga adap lang po mo sir or kanibag ordinansa kabahin ini nga anti-bonnet law nga mo sulod diri usaman. Actually, anti-bonnet law kana sila kung dili sila mahadlok. Kung wala sila sa isala, dili sila mahadlok. At least kini siya balaod na magunin siya national law ang atong gipakuan nga balaod. Ato lang suportaran para hapsay ra po datong trapiko. Tanawa karon sa atong kwan sa pagpanakop nato sa atong checkpoint karon tanaw nato wala kayong moagi. Siyempre ang uban nga naay mga violation, so magpanuko na silang moagi or mubuhat og mga sala. Kalagmitan karon ang mga krimen nga nabuhat kanang mga wala sila lisensya, wala plaka. So usa na siya atong criminality nga pag-minimize. Okay sir, mensahe nimo sir sa mga motorista labi na katubang bumabiyahe nga sige magpahigayon og checkpoint kay kamanduan ni sa ato ang nasyonal. O sa may mensahe nimo sa mga motorista palagi lakip na sa sakyanan. Sa mga drivers, una-una dapat i-check ninyo ang mga rehistro ninyo kung expired ba na og dili, tanawon niyo tanan. Kung unsay kulang, usa mo drive. Kining pagpanakop nato dili na basta-basta mo dako-dako guning penalty sa LTO kanang mga expired, kanang lang expired, example lang expired 10,000 na siya, mura na akong gikuan niyo 10,000, medyo sakit-sakit kay na siya. O kining helmet, ang helmet law dapat ang rider o ang back rider mag-helmet na siya. Kay mas dako ang penalty sa back rider kaysa driver. Pila may bayad sir sa back rider wala mag-helmet? Actually sa LTO na siya adto mo mobayad. Ang kami igor naming panakop sa mga violators. Ang LTO sa driver rider 1,500. Ang back rider is 3,000. So mudupli na sir. Mudupli na siya kung madakpan kay ikaduha mo times 2 na siya. So makadakpan ikatulo times 3. So kung ikaw pat na so for revocation na imong license. So required magyapon ba ang naay required nga gitawag og kining helmet nga standard yun or at least naka-helmet lang? Sa advice na namon dito sa Highway Patrol, dapat kung mag-helmet man mo, dapat full face na lang. Ayaw niyo sayangi kay safety na siya sa rider. Kining atong pagpamanakop karon ato pa man gihinay-hinay. Dapat okay lang tong mga helmet. Ayaw lang po tong helmet katong sa bisikleta. So sa safety ninyo, sa inyong kagalingon, dapat full face kayo na masarado ang inyong dalunggan in case for mga emergency or mga aksidente. Coordination joint operation is sa HPG o sa Tanhay Police Station kabahin ni sa implementation ni ato ang helmet law, then tanan-tanan ng mga driver's license, ORNCR sa motor riding publics, di lang kay sa motor, apil na sa bangkuan mga four-wheel vehicles nga wala yung mga kompleto nga requirements nga gidala ato ang pagdakpon o isyuhan o citation o TOP from Highway Patrol Group sir. So kani sir na surprise lang ba mo ani nga pagkahitabuharon nga gi-coordinate mo sa HPG? Kuan siya every now and then mo-contact sila sa mga syudad o munisipyo para mo-conduct joint operation kabahin sa ato ang rules din sa highway. So sir, isip ka taga-tanhay na madugan na aside. Imuhang mahimang no sa mga motorista sir. Labi na katong mga dili kompleto usa may mahimang no ni umentas wala pa gi-implementar gyud maayo ang helmet law diri sa tanay. Akong pahimang no sa mga motor riding publics na palihog, kumpletuhan inyong mga papilis before mo mugawa sa inyong panimalay. Una sa tanan, helmet, then mga ato ang mga requirements sama sa driver's license, ORNCR sa ato ang motor vehicle, as well as be careful while traveling kay di lang kita ang
nagbiyahe sa highway.